Masanto sa labid sa kayo amin, siyak manay Panginoon Lina, itagabagot idi ka. Ilana yun ang bantayan, tano Sabado'y labi. Inat no istorya, katong sa istoryak natin si kayo amin, sa ipamagat to, advance kasi mangisip. Anak! Anak kalabad dya! Mama, sa'y problema yo. Ingal ka lang, ingal kakabong ko. Malo kay sardinas si Nana Marita. Apuram. Agin na kay naluto sirin. Agin latan. On, mangira sa emang luto nata anak. Katong mga lokal sardinas. Apuram. Sirin mi korte. Anda, prio. Alam ni wallet ko kin. Kwarto, apuram. Wama may wallet ko. Alam mi 1,000 man. Tapin napasuklian at wali barya tayo. Ami 1,000 ha, ami 1,000. Tanda mo utan. Oh, naala sirin mama, naala ha. Ma! Ma, iba nyo pa dyan! Ma! Agay! Adutan! Agi na! Agi karakilya sardinas sa sinalo mo! Agi na! Buwisik kan talaga anak! Kulang may sukli! Sukli! Hanap po yun eh! Ang gapula! Insalo ko lang kami niya sardinas! Tapi nung wali bagyot kin! Agi naman pasalo siya minsan! Agala na ba si Uran? Advance ako mag-isip. Isip kan anak, animal ka. Anak! Galapadya! Pram! Again! Anto tamad na, anto te problema yo. Kilang tawag na. Lagad sikin! Si Antimpina talam mi manok, apuram! Bigarang manok man eh! Sa kilabay ang manok! Pati mo na balit di man ha! Insa mo isang padya, ha? Pati mo lamay, insa mo isang padya, ha? Ay, kulang to siri may kutsilyo eh. Ay, bawa na to, tanga-tanga. Walad kusina may kutsilyo. Alam lang may kutsina. Nalmukla, nala. Mama! Mama! Isit. Nidala. Mama! Agay! Atutan! Agawa! Tapi na tayo partikulari manok ni Antipina. Tapi ayo alay kang ganun tumbok. Advance ayaw mag-isip. Diyos ko, animal. Isip kang talaga animal. Anak! Galapadya! Tumali baga, Pram! Akin! Inakilang ingat! Lagata, alam ko nung may kin, regalo ninong mong makoy. Sika, Pram, laga. Naala siri mama, naala ha. Mama! Mama, bebe yung bahay kinay armya awit ko! Namay ko lang na awit! Okay? Agile karakalya yung regalo dasi kayo anak eh! Talante! Pinampasok ang daan eh! Akin na! Anto tayo ginawa mo lamat si ninong mo makuya? Takin, imbat si karakin yung regalo ang dala hanggang ipatay dala! Advance ay mga isip! So, malati istorya kasi kayo natin niya Sabado. Kumunat gustuhan nyo. Tanong gustuhan nyo, i-like nyo labat, share o mang-comment kayo nanto tila bayutan. Katon, tanong tumpok sa Sabado, tila lamot mga istoryaan tan manangningan. Check manay Panginoon Lina, itagabagot edika. Pak!